Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hum ni Maro. Mara, unsa kini mo kita? Ngano na ginagpag ka? Mara! Ngano may barog ka? Patyon ko kamong tanan! Ngano kaya ni mo bangko? Mara, ayaw! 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 Marla! Hulungan ka ng papangagis mo! Marla! Balik na eh! Marla! Ay, kasikis ko! Kinalabasan na ako si Marla. Murag wasisi ko galingon. Marla! Balik na eh! Marla! Dili ko nimo malikayan. Ako mao ikaw. Bahawa! Bahawa lagi sa kundugan! Bahawa! Gusto na! Hilom! Hilom! Di gid ako mabalibaran si Lolo si ang tanang suko. Aw, mo say mawa na ko kung makigsuko maayo ni Noy Maning. Marla! Oh, uy, Marla, hay ka! sino Marla! man ang nagtaki ang naglakaw si Babaw? Ug nangita siyang ni Marla. Marla! Balik sa ato! Marla! Ug may daotang nitabo sa biya. Doon na gyud. Marla, hay ka! Ako ning klaro na. Noy! Marla! Noy Maning! Oh, Noy! Gabriel! Nganong nangita ka Marla ha? Gabriel, may kaniya ka. Uy! Nagdugo mo rin imong liog, Noy. Natumba ko, Gabriel. Pero dili kinang importante. Si Marla, maluwi ka. Tabagi ko pagpangita ni Marla. Kalit siya may gawas. Midagan siya gawas sa vilya. Usa? O sige, Noy. Pangitaan ko siya. Dito kong dapita sa kakahuyan. Ug ikaw, bisan asa lang ka. Unya lang ko magsusi sa tinuon nga nahitabo. Pangitaan ko na si Marla. Pagdali ko. Karyot lang! Ay, mayroong tag si Marla na ning misoroy din is amo. Yung gin tumangi kami. Uy! Milagro nga mi anhi ka sa amo, Tony. Uy, nakainom ka? Gamay ra. Pakalma. Kaya wag ko magawa yung stack nga sa mga itabo karam na. Saman na kay Bernia. Oh. Hoy, ay, so dire. Saan si problema ni mo? Nganong gisapot naman sab ka? Itong Gabriel ba? Gusto gini makikribal na ako. Mauna akong tuyo rin mo. Unsa? Kinahanglan nga ako gina yung paboran kang Marla. Katagan ka kwarta Elchin kung mauyap na ko sa Marla. Ha? Tagan ka kwarta. Tony, ingon ka anak ka desperado nga moangko ni Marla nga makaangko niya? Oh, lagi. Hindi ko makadawat ka malupig ko diyan itong ignoranting Gabriel. Marla! Marla! Wa magid sa dinida. Wa din si. Oh. Yun na kana. Si Marla ka nang nasa ubos. Oh. Nakuyapan siya? Marla! Marla! Huwag siya magliyok. Marla! Ginoo ko, may dugo niyang agtang. Marla! Marla! Huwag siya magliyok. Marla! Ay, ka mo paingon si Marla. Ay, oh, Unsa man ka din gawas. Manang, Uy, anong nagdugo man
man ang liog mo? Manang, may kadiyan ka. Siya ba ang tabalan nga imong giingon? Ay, oo, siya. O kinahanglan nga makita na niya si Marla. Una lang mo sa kwarto ni Marla, manang. Kaya mo pa pangitaw ni Gabriel si Marla. Unsa? Nawa si Marla? Nawa, midagan siya, migawas. Uy, hain naman sad ka hato. Dad ako sa kwarto sa masakiton. Lakaw naman ang. Dad sa kwarto ni Marla. Kay, amo pa pangitaw si Marla. Unsa may naganahan mo ni Marla ha, Tony? Prangkahi kunok ko. Yang naong gusto kay nako. Naong dot kay porma pa. Tanan niya ganahan kay ko. Basta ganahan ko niya. Doon kuwan ba? Doon na ginaas Marla nga wala ko makita sa ubang mga babae. Unsa man. Ang iya bang pagka-weirdo ang nakapaikag nimo nga uyabon siya? Tingali. Tony, wa ka ba mahadlok ni Marla? What? Ako, mahadlok. Ganong mahadlok man ko ni Marla, ha? Illusion? Kay weird siya. No. Ako mahadlok niya. Ang tinuod, gusto ko siya makita karon ay. Uy, misa mo tayo mo gibating gusto niya. Yes, Illusion. Hindi ko magatug nga magunauna ni Marla, no? Mao ba? Busa, kinahanglan mo palayo si Gabriel kaniya. Onya, kay mura man samog na buang si Gabriel kang Marla. Ipaunsa man na nimo. Hiram na. Dito mag-hiskot sa akong karibal. Unay kwarta. Dagang kwarta na ko. Puno ang bulsa. Bikas puno. Drip jacket puno. Bikas puno. Ha? Dagan. Bangi ko. Nga magagustos maran ako. Ang imong buhaton nga daiga jugo permi nga to niya. Haba? Sige. Daiga jugo. Daigon tika. Basta ha. Ako wa yung kumamugos nimo. Imo ni kagustuhan nga hatagan kun mo kwarta ha. Yes. Okay. Pon inya ha. Okay, deal. Daigon tika permi ni Marla. Aray, marami kong nalipong. Wala ko magkapati sa tingog ni Gabriel. Uy, may migawa sa kakahuyan. Noy! Nakita na ako sa Marla! Salamat. Salamat ka nakita ni. Nakita ni Gabriel si Marla. Salamat kayo. Gabriel, ilaw siya sa iyang kwarto sa villa. Maune ang kwarto ni Marla. Dali, sud lang. Dili. Uy, nauna sa man ka. Nga wa ka man mo padayon sa pagsud sa kwarto ni Marla. Dunay ali. Unsay ali? Wa ko'y nakita nakaali sa pultahan. Kusog nga enerhiya ang nag-ali sa pultahan. Unsa? Manang! Yan na si Marla. Uy, naunsa man as Marla. Nganong gisapuang man na nimo, Gabriel? Ilaw siya sa iyang kama, Gabriel. Sige na, Lola. Sige na. Tambalin na akong anak. Unsa man ka nang nahitabo niya. Nagkatuog lang siya, pero kalit siya may bangon o nag-type. O siya ako siyang giduol, nasuko siya na ako. O nanghagis. O niya, midaga na gawa sa villa. Noy! Doon na mo may tambal sa samad o bandage. Kinahanglan malimpyon yung samad ni Marla nga naa sa agtang. Ako nang magkuwag tambal sa samad. Biyaya na si Marla diha, Gabriel. Kay nanang tambalan. Nang, sige na, tambalin na akong anak. Dili ko makasud sa iyang kwarto. Usa? Pero anong di magkamakasod?
Sa ako nang gikaingon nga may bagang ali ang pultahan. Pero man ko nakitang ali. Dili makita sa mga ordinaryong tao ang maong ali. Pero nagkinahanglan nimo akong anak. Nadana ba ninyo siya sa doktor? Bata pa siya diyang giatake siya ng sikita. Pero way nakita ng doktor nga sakit sa lawas ni Marla. Himsog ang among anak. O, manang sige na, ay na paglangan. Ay, kinahanglang matangtang una ang ali sa pultahan. Una ko makasud. Manang, naon sa ka? Dili. O sa dili? Nganong nisiga man ang imong mga mata? Dili ko makahimo ini. Dili. Pasaylo ako ninyo. Dili na ko madaog ang puwersa sa gahom nga miputos sa imong anak. Dili na ko makaya. Uy, Manang! Balik dili! Manang! Ni anak, tambal sa samano. Uy, ay naman ang tiguang. Ate Manang niya ni si Marla. Sundan ko, Ate Kuwang. Dihaw na mo. Manang! Ambi na lang tambal! Lula! Ayaw na paglakaw! Nganong nahadlong pagka sa kwartos kong anak? Ha? Lula? Dili. Pasaylo ako. Ha? Pero tinuod ang akong gisulti. Dili ko makatapang sa imong anak. Apa nga naman? O sa may mong ikadukan? Dili ko masulti. Ang gusto kong isulti. Pangita na lang mo laing makatapang sa inyong anak. Pangita mo lain, wa ko'y ikatabang niya. Oh, Lula! Balik din eh! Balik ko na! Oh. Usap to yung panulti. Dili man masabuta. Nalimpyuhan ko ng dugo sa inyong tanga. Dong Gabriel. Manang, Dong, naunsa naman na si Inday Marla. pag siya makamat ko nang kung sa magani ron, kuhaon na ako ang jeep sa ubos. Ato lang siyang dadon sa ospital. Ay, ako na lang sultihan si Maning nga dadon una og doktor sa Marla para mahiling ang iyang samad. Sige. Miliyok siya. Miliyok na si Marla. Marla? Gabriel, Marla? anong niya ka sa kong kwarto? Oh, dugo. Unsa man ang dugo? Marla, wa ka may bawas sa nitabo ni mo? Hitabo? Kay nga no? Unsa man rin hitabo? Ha? Gabriel? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.